Mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Daghan na mga magtotoo o Kristohanon nga diin nadala lang diha sa ilang emotional nga bahin sa ilahang kinabuhi. They are driven emotionally. When life is good, lig-on kayo ang ilang pagtuo diha sa Ginoo. Makaingon sila nga maayo gyud ang Ginoo. Makaingon gyud sila nga naa gyud Ginoo because kay maayo man ang ilahang kinabuhi. But when life is hard, faith collapse. Sa diha nga makaagi sila og mga kalisdanan, kalisod sa kinabuhi ang ilang pagtuo usab sa Ginoo mo lubad, mahuyang. But biblical faith is not emotional stability. Ato agyod na timan-an nga ang biblikanhon nga pagtuo dili kini nagapanukad sa imuhang emosyon. Na kung maayo ang imong kinabuhi, makaingon ka lig-on imong pagtuo. Pero kung makaagi ka og kalisod sa kinabuhi, mga uno sa kinabuhi, mahuyang usa ang imong pagtuo. Dapat ang pagtuo sa usa ka Kristohanon, it is rooted stability. Dapat stable, nakapanukad. Now, ang atong mensahe, ni taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita ng ining ginatawag, rooted in grace, not emotion. Nakagamot sa grasya, dili sa pagbati o emosyon. Kumusta man ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo? Kumusta man ang imuhang pagkakristohanon? Nakagamot ba diha sa grasya sa Ginoo? O nadala lang ka or gidala lang ka or gidani ka diha sa pagbati nimo o diha sa imong emosyon? What does it mean to be rooted? Unsa ba ning gipasabot? Nakagamot. Unsa ipasabot sa nakagamot? Biblically, rooted means established. Kung mayroon tag-establish, nakatukod o gitukod. Gitukod ka sa husto nga pundasyon. Mao na ipasabot nga establish. Nakapanukad ka na. Tungod kay gitukod ka og adunay husto nga pundasyon. Another meaning sa rooted, stabilize. Unsay pasabot sa stabilize? Wala lang ka gitukod kundi gilig-on usab ikaw. Lig-on nga pagtukod. Pareha tong duha ka balay o duha ka panday nga nagtukod pud sa ilahang balay. Puro man to sila gi-establish nila ilang balay. Gitukod, no? Ang isa gitukod niya, ang isa pud gitukod. Kaya lang, ang isa ka balay wala na stabilize. Ang isa na stabilize. Asa mang balaya ang wala na stabilize adto? Katong balay nga gitukod ibabaw sa balas. O ang stabilize dito ang nga balay, katong gitukod ibabaw sa bato. Unta, mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, wala kag tukod ibabaw sa balas. Kung dili natukod ka ibabaw sa bato, aron makita diha kanimo ang kalig-on. Ha? Wala lang ka gitukod, kung dili gilig-on ka pa, aron dili ka matarog, dili matumba, dili muluka pa, dili mapukan pag-abot sa mga unos sa kinabuhi. Og wala lang ka gi-establish, wala lang ka gi-stabilize, gi-nourish pagyud ka. Unsa man nourish? Giatiman. No? Giatiman. Buot pasabot gipakaon ka o giatiman aron mutubo og mahimong himsog. Which is giatiman ka pinaagi sa pagpakaon sa pulong sa Ginoo diha kanimo aron mahimong lig-on og dili mahimong masakiton nga klase sa Kristohanon. Daghang Kristohanon gitukod-tuod, pero ang problema dili lig-on. O gawas na nga dili lig-on, wala pagyud nagakaon sa pulong sa Ginoo. Meaning wala nagapakabana sa pulong sa Ginoo. That is why pag abot sa mga pagsulay, pag abot sa temptation, mapukan. Pag abot sa mga unos sa kinabuhi, mapukan tungod kay wala man giatiman. Mao nang hinumduman nato nga unta kita na mga Kristohanon, nakagamot kita, naka-establish, naka-stabilize, o giatiman kita. In Psalms chapter 1, verse 2 and 3, ang sagingon, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw o gabi. Sama sa kahoy nga nagtubo, daplin sa usa ka sapa, o mamunga sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magbalampuson. Inani ang may tabo sa tao nga nakagamot. Ang tao nga nakagamot, ingon pa, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Nagtuon siya niini adlaw o gabi. O gani gipakasama pa siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa nga sa panahon sa tingbunga siya mamunga. Ha? Amalandungi gyud ang kahoy or prutas nga imong gitanom.
gikan sa iyahang pagka seed niya antud didako siya. For example, mangga. Itanom nimo siya. Nagpaabot ka pila ka tuig mangga nasa mga 5 years kung grafting siya. 5 years maka kaon na kag bunga ni ana. What if nagpaabot kag sulod sa 5 ka tuig? Pag abot sa 5 ka tuig, nagdahom ka nga mamunga sa panahon sa tingbunga. Kaya ang tingbunga sa mangga naman ay season. Na sila'y panahon. Ha? Dili man taga semana na ibunga imong mangga. Nagay panahon nga wa na sa bunga. Pero sa panahon nga tingbunga, siya dapat mamunga. Unsa may imong bation kung pag-abot og 5 years na nagdahom ka nga siya mamunga para makapahimulos ka na sa imong mga paghago kaniya, dili di siya mamunga. Di ba makalagot, no? Kaya nag-expect ka nga mamunga siya. Ya pag sunod tuig ni paabot ka para basin sa sunod tuig pa mamunga, hindi wa gyapon sa mamunga. Ni abot na lag 10 years imong mangga wa gyud mamunga. Unsa ibuhaton nimo? May siguro putlon, pulihan o kamunggay. Makakaon pa kag ano? Kining dahos kamunggay, no? Putlon na lang siguro ni kay wa man ni. May pag putlon, pulihan na lang kamunggay kay pila ka bulan, murag manalinsing na. Uga makakaon na ta, makagulay na ta. So inani ang may tabo so sa Kristohanon kon siya rooted, nakagamot sa pulong sa Ginoo siya mamunga sa panahon nga tingbunga. Matud pa sa usa ka illustration, pamalandungi kini. A tree does not grow strong in storms. For example, kining kahoy diri sa or lubi or bisan unsang kahoya diri sa Davao City, nga dili kayo magian og hangin o bagyo. Pero kung moabot man ang bagyo diri sa Davao, dili tanan kahoy matumba. Ano man, dili tanan lubi matumba. Why? It is because wala man sila nitubo nga diin gilig-on sila sa unos. Kundili, it survives storms because of hidden roots. Nganong makalahutay sila? Nganong dili tanan matumba? It is because gilig-on sila sa gamot nila. Nasa diha nga moabot ang storm, dili sila gyapon basta matumba. Kay nakagamot man sila. Nakagamot. Dili sila basta-basta mapukan, bisag dili sila anat sa hangin, bisag talagsara sila huyupon sa hangin. Pero makalahutay ug makabarog ang mao nga kahoy kay gilig-on sila sa gamot nga nakatago diha sa ilalom sa yuta. Ikaduha, shallow Christianity is dangerous. Unsa may pasabot aning shallow? Matthew 13:20-21 unsa gingon dira? Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tawo malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Pamalandungi basin ikaw ni. Apan wala kini nakagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. No? Mawito na ako ang kanunay ginabalik-balik diri especially sa mga young people, no? Na dili gid makita diha sa imuhang pagsugod kun dili ang paglahutay. Tanan ta siguro nga mituo or miila kan Jesus Christ as our Lord and Savior diha sa atong kinabuhi. Kita ni malipayong midawat sa pulong sa Ginoo. Apan subo pamalandungon, unsay sumpay dira. Apan wala kini makagamot. Dunay mga Kristohanon nga malipayon midawat sa pulong sa Ginoo. But sad to say, wala makagamot diha sa ilang kasing-kasing hinungdan nga pag-abot sa mga kalisdanan, pag-abot sa mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Subo nga kamatuoran sa usa ka Kristohanon. Mao na nga kinahanglan gyud lahutay. No? Remember this, tingon pa, shallow believers. Kung may tag shallow, unsa may pasabot aning shallow? Mabaw. Kung ang usak katanom, gitanom sa usak ka mabaw nga yuta, pag-abot unya sa hangin, matumba siya. Kay kung mabaw gani ang yuta, meaning ang gamot ana, naarapot sa mabaw. Diya sa Marilog area, naman may yuta, di lang sa panghinambo, kay di man ako ang personal nga yuta, no? Yuta man sa among lula, pero gibahin-bahin na sa ako sa mga igsuon, no? Sa mga anak. Ang yuta, namo kay di lagi ako So, ang yuta namo, panason ang ilalom. Ambot ba kung sabot mong panas? Panas ba? Kanang mura siya o limestone. No? Mura siya limestone na ang yuta nasa ibabaw. Unya, kung tamnan nimo, di gid makapidlom ang yuta dito sa ilalom. Di siya makapenetrate kay kana laging panas lagi. No, panas. Kung moabot ang time nga mag-landslide ang yuta, mabilin ang panas. Ang yuta sa babaw, mo'y mudahili. Mabilin tong katong panas. Kaya nga naman, mabaw raman. Nipis ramang yuta. Muna kung magtanom, pwede ra gulay-gulay, mais. Pero kung magtanom ka, o kining ginagi, tawag nato ng mga prutas, kahoy,
Mas di kayo siya magsilbi kay di gid siya makagamot ngadto sa lalom. Mao ni siya ang pasabot sa shallow believers. Nahimo tuod ka nga Kristohanon pero ang subo naa ka gitukod sa usak ka mabaw. Hinungdan pag-abot sa mga unos sa kinabuhi, lukat diretso. Lukat diretso. Ingon pa dira, shallow believers react quickly. Unsay pasabot sa react quickly? Ang mabaw nga Kristohanon, dali ra siyang maka-react. Kadungog lang og istorya, mangluod na. Shallow believers na. Makadungog lang og kining chismis kabahin sa iyang pagkagwapa, mangluod na. Adi kagwapa. Makadungog lang og chismis nga ingon ini, ingon anak, mangluod na. Dali kaayo mo react, makapangaway na dayon. Shallow Christian na. O ang shallow believers, dili lang siya, dali mo react, kung dili quit easily. Dali ra siyang mubiya. Pag-abot sa mga pagsulay, biya dayon sa pag-alagad sa Ginoo. Pag-abot sa mga problema sa simbahan, bahala mo diya. Kamu lang diya. Layas dayon. Quit easily. Wala lang napagbigyan, wala lang napahiram. Di na mga lagad. Quit easily. Shallow believers ang tawag ana. Shallow Christian ang tawag ana. Pagkamabaw. Wala lang napansin. Di na mga lagad, di na mo padayon. Kay, lain man sila, di man managan. Shallow believers. Dalira kayo mo react, dalira kayo mo quit, and then fall fast. Dalira mahulog. Pag-abot sa mga kalisdanan, ang shallow Christian, ang mabaw nga Kristohanon, dalira mahulog. Dalira matumba. Gamay hiyop sa unos sa kinabuhi, mulagapak dayon. Matumba dayon. Mausab ng mga kinaiya, mausab na ang prinsipyos kinabuhi. Shallow Christian. Dili lalong nga klase nga Kristohanon, mabaw nga Kristohanon. Timan ini, shallow soil cannot hold deep roots. Ang mabaw nga yuta, dili siya makapugong sa gamot. For example, kung kining pulpit, yuta ni siya. Din ka na, kay purely semento, gina, padong, diri Kung baga kining ayuta, kay gipatong lang anang sementuha. Inana, imagine na to. Nagtanom ka diri o kining lubi. Mutubo magining lubi diri Pero sigurado, pag dakuha na niya, kung makadaku og maayo, inighiyop sa hangin, tumba. Na naman, purting nipisa sa yuta, pila ra kadangaw. Nakatubo man tuod siya, pero pag abot sa hangin, tumba gid siya kay mabaw. Di man makatidlo mangyang yuta sa ubos kay sementado man. Magtanom ka diri lawaan, yakal, itanom nimo aning yuta Mudako tuod na. Siguro, sila makaabot pa niya sa atok, siguro kay na may yuta. Pero hiyupon naghangin, tumba na. Ano man, mabaw man kayo. Muna tawag shallow nga soil. Mabaw nga yuta. Ug ang mabaw nga yuta, dili makapugong sa gamot sa kahoy nga imong itanom dinhi Di siya makapugong. Kinahanglan nga ang gamot makatidlom sa ilalom, pinakailalom, kay aron mapugngan siya sa yuta. Para pag-abot sa unos, inig huyop sa bagyo sa iyaha. Di siya basta-basta malukat. Di siya basta-basta maibot anang iyahang gitanuman. Kay nakatidlom ang iyang yuta ngadto sa ilalom. Kung mabaw ang yuta, dili gayod mulungtad ang gamot niini. Dili makatidlom ngadto sa lalom. Sa diha nga ug ang yuta nga mabaw, when heat comes, dali ra pud siya malaos. Sumala. Kanang bulak sa kaang. Imagine, kanang testingan nimo kuan ba? Testingan nimo og himo. Eksperimentuhan nimo. Magtanom ka o bulak diha sa kaang. Unya magtanom pud ka og bulak directly sa yuta. Butang diha sa garden, butang. Tanom nimo sa kaang. Then obserbahe. Isa ka bulan ayaw bisbisi. Tanaw nato kinsay unang mamatay nilang duha. Katubang naa sa kaang o katong gitanom direct sa yuta. Sigurado, ang unang mamatay sa ila, ang naa sa kaang. Ano man? Ang iyang gamot, magtuytuyok na dun sa ibabaw, sa yuta, diya sa ibabaw sa kaang. Unya, kung nipis ang yuta, mas dali mauga. Pero kung lalom ang yuta, doon ay molds gikan sa ilalom. Maunang magdala ng gitanom directly sa yuta, di na sa diha-diha mamatay. Kung Kristohanon ka nga mabaw, dali ra ka malaos. Dali ra ka magluya. Dali ra ka malaya. Pag-abot sa mga problema, pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga
challenges sa kinabuhi. Dali ra ka malawos, dali ra ka maluya. Katapusan, roots are formed in discipline. Unsa ang gamot? Ang gamot giporma diha sa disiplina. Spiritual depth comes from prayer life. Para mo gamot ka, makatidlom ang imong gamot ngadto sa pinakalalom sama sa kahoy, kinahanglan moagi ka og disiplina sa imong kinabuhi. Ha? Ang espirituhanong kalalom naggikan sa kinabuhi nga mainampuon. Kung prayerless ka, kung dili ka mainampuon, unsaon nimo pag-ingon nga lig-on ka? Unsaon nimo pag-ingon nga dasig ka? Unsaon nimo pag-ingon nga makalahutay ka? Nga prayerless man ka? Nga ang pagka mainampuon, isa sa paagi aron mulalom ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Aron makagamot ka pa diha sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. O bitaw kung imong lantaw na mga tao sa Bible nga nahimong lig-on, sila giporma diha sa ilahang pagka mainampuon. Kay kung si David, wala pa siya nagmainampuon sa Ginoo, pag-abot atong kasakit niyan, wala na to. Nibiya na to sa Ginoo. Kung si Daniel, wala pa nagmainampuon sa Ginoo, gikaon na to siya sa leon. Ha? Kung si Jeremiah, na gitawag og the weeping prophet, kung wa pa to siya nagmainampuon, wala na to. O siguro, nagpakamatay na to tungkol sa kabugat sa mga problema ngayang idala siya ang kinabuhi. Mo bitaw nga, si Jesus Christ, iya yung gibansay ang iyang mga disipulo nga sila magmainampuon. Kaya ang ingon ni Jesus, aron pag-abot sa dautan ng mga adlaw, sila dili mapukan. Mao bitaw tong pagsaka nila sa garden sa Gethsemane, uban niya mga disipulo, kaya nag-ampo kay moampo man si Jesus dito sa unahan. Nagtugon siya sa mga disipulo, mingon siya nga muadto ko sa unahan, kay mag-ampo ko sa amahan. Ug kamo pag-ampo pud mo diri. Pero pag humanyag apo dito, pagbalik niya nga tulog ang iyang mga disipulo. Ingon niya, pamangon mo, bangon. Nganong wala man mo makahimo sa pag-ampo? Uban kanako bisan isa lang ka oras. See? Ano man? Gibansay sila ni Jesus Christ, nga magmainampuon sila, kay moabot man ang dakong kasakit unya. Unsa nga kasakit? Atong adlaw nga pagabiyaan sila ni Jesus Christ, kay siya pagapatyon man. Unsaon nila paglahutay? Ha? Another thing, word intake. Mahimong mapurma, mahimong mahulma ang imong gamot, pinaagi sa pagkaon sa pulong sa Ginoo. So, importante magkakaunta sa word sa Ginoo. Ano man? Sa diha nga si Jesus Christ, nagpuasa siya sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi, gidala siya dito sa kamingawan. O gitintal siya ni Satanas. Kay gigutom man siya, nakita ni Satanas nga, oy, kinahanglan ni sa pagkaon. O ginay siya Satanas, adunay bato, himuang pan. Aron matambalan ang imong kagutom, pero unsa ingon ni Jesus? Satanas, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kung dili sa matagpulong nga magagawas sa baba sa Dios. Oh. Munang importante, kita na mga Kristohanon, magakaon kita o espirituhanong pagkaon, which is ang pulong sa Ginoo. Kaya kung wala ka kapaminaw sa pulong sa Ginoo, di man ka mahinumdom. Walay mo badlong sa imo, walay mo remind sa imo, kay wala lagi ka gapamati sa word sa Ginoo. Ha? Munang kinahanglan, para mo gamot kita, magakaon kita sa word sa Ginoo. Imagine sa imong lawas nimo. Kung dili ka mamahaw, dili ka maniudto, dili ka manihapon, dili ka mag-snacks, for one day lang, unsay bation ka sa imong lawas. Unsay reaction sa imong physical nga lawas? Di ba maluya? Maluya. O posible, basta magsakit na imong tiyan, kuto-kuto ba ka kay gutom? Saputon ka kay waykaon, gutom. Diba? Makasapot mo na lang, waykaon. Mag-init imong ulo kay waykaon. Doon ay reaction sa imong lawas. Pag di ka makakaon sa usa ka adlaw. Inana po ng pulong sa Ginoo. Ang atong spiritual life, kinahanglan pakaunon sa pulong sa Ginoo para lagsik, para nindot, maayo, himsog. Sama sa usa ka illustration nga ako nang na-share diri. Atong usa ka taxi driver. Ga-drive ang taxi driver kay nangita siya og pasahero. No? And then pag abot niya sa unahan, nakakita siya og pasahero. Nga hilabihan kadako nga pasahero. Siguro katong kung kita na mo the biggest loser nga kung sa una, sa to. Nung ginapalabas sa una sa ABS-CBN, the biggest loser ng mga dakuan ng mga tao, puti mga tambuka,
Inadto yang nakita. May para sa taxi. O niya, pagsakay sa taxi, naghuot sa sulod sa taxi sa kadako. Then milarga na sila. Nahibulong ang mao nga driver. Ano man? Ang iyang gipasakay, porting dakuha nga pasahero. Pero kita mo ng salamin sa tunga sa taxi. Ang purpose para makita ang likod. Tanaw siya sa salamin. Nakurat siya siyang nakita, kaya ang iyang nakita, usa ka payatot nga tao. Nang iyang gisakay, porting matong tabaa. Ay, hibulong siya. Paglingin niya, dakong tao man. Pero kung mutanaw siya sa center mirror niya, porting mang payatuta. Bukugon man. Nakita di ay niya sa iyang center mirror nga taba tuod ang iyang gisakay physically. But spiritually, masakiton, payatot. Ano man, ang iyang giatiman, physical niya nga lawas. Pero wa niya atiman na ang iyang spirituhanong bahin sa iyang kinabuhi. Payatot, walay kaon. Kung ang imong physical nga lawas di ni mapakaunon, ambot lang, kung kaya ba nimo ang gibuhat ni Jesus Christ nga for 40 days and 40 nights di magakaon. Patay siguro ta na, kung pila ka adlaw, 40 ka adlaw, di ka mukaon. Kung dili ka mukaon for 1 week, masakit ka. How much more sa ato spiritual life? Ang ato spiritual life, ginapakaon lang nato matag Domingo. Unya, kung ibutang daw na sa imong physical na lawas, once a week lang ka mukaon. Just like sa imong spiritual life, once a week ra pud mukaon, every Sunday lang mukaon. What happened to your body? What happened to your health? Napabay good health or bad health? Kung kaisa lang pakauno nimo imong lawas for one week, masakit jud ka. Imong spiritual life pod, kung kaisa lang napakauno nimo for 1 week, masakit pud siya. So man usak kini ka reminder sa tuwa na kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo. And the other thing is obedience under pressure. Kung may ta obedience under pressure, pasabot ani nga para mulalom ang imong gamot, kinahanglan nimong mo-obey sa Ginoo. Nga dili tungod kay napugos ka, nahadlok ka, or gidala ka, kundili ikaw mismo mi-obey sa Ginoo. Dili lang kay nag-alagad ka sa Ginoo, kay nadala ka ni, nagpagamit ka sa Ginoo, kay tungod ani niya, tungod ana niya, kundili ikaw mismo nag-desisyon sa imong kinabuhi nga alakaran nimo ang Ginoo ya sa imong kinabuhi nga walay lain nga rason gawas lamang sa imuhang tinguha nga pasidunggan ang Ginoo diya sa imong kinabuhi. Tama. Kung magatudlo ka og Sunday school, ikaw mismo madasig ka. Kung ikaw nagatudlo og Bible study, ikaw nga magtutudlo, madasig ka. Kung ikaw nagawali sa pulong sa Ginoo, ikaw mismo nga nagawali, madasig ka. So muna nga makatabang ni siya nga mutubo og mulalom ang imuhang gamot ingon nga usa ka Kristohanon. Timan-an nato ni siya. Nobody becomes deep instantly. Walay dali-dria, walay paspas dria nga mi lalom ang ilang gamot diya silang pagka-Kristohanon. Walay inana. Si Paul rato, si Pablo rato, nga sa diha nga nailan niya si Jesus Christ, nagwali dayon sa pagkaugma sa pulong sa Ginoo. Ba't kanato? Usak kini siya ka proseso. Dilibot pasabot nga gidawat nimo ang Ginoo sa panahon, unsa man tong panahona. Buta na to katong youth camp, gidawat nimo si Jesus Christ adto dilibot pasabot na instantly gatubo dayon ka. Proseso na siya. Kinahanglan lang nimo og lahutay because ingon pa, deep is built slowly and consistently. Tanawa ang kahoy. Pagtanumban nimo sa kahoy o pagtubo ana, baingon ba ka nga ang gamot ana kay napulo na kadupa gikan sa taas padong dus lalom sa yuta? Dili pa. Ang kahoy nga imong gitanom, kung gamay pa ang kahoy, ana kamubo, siguro ang gamot ana mga isa ka metros pa. Pero kung kana siya mo dako maayo mahimong usa ka dakong punuan sa kahoy, ang gamot pud ana 40 na pong dakuaw, 40 na pong laluma. Ang Kristohanon ingon ni ana. Ang importante lamang nakatanom ka sa usa ka yuta nga dili mabaw. Nakatanom ka sa usa ka yuta nga diin ikaw mugamot og maayo. Aron sa ingon ni ana, dili ka mapukan pag-abot sa mga pagsulay. Gihangyon ako ang tanan sa pagtindog, mga kaigsuonan ko diya sa Ginoo. Ako ang prayer nga nakagamot mo diya sa grasya sa Ginoo o dili diya sa imong pagbating o diya sa imong emosyon. Kung dili ikaw gitukod, iluy-on diatiman o wala natukod diha ibabaw sa usa ka mabaw nga pundasyon, kundi ikaw natukod sa usa ka lalom nga pundasyon. Aron ang imong gamot sa espirituhanong bahin mo dulot o mo himo kanimong likon o mutabang kanimo para makalahutay diha sa pag-alagad sa Ginoo. I want you to pray this prayer, mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gid makatabang nimo para mulalom pagyod ang imuhang
pagtuo diha sa Ginoo. I want you to pray this. Lord, make my faith deep and deliver me from shallow Christianity. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, dalay ko kagayon, itagnaas kabuntagon. Salamat gayod sa imong pulong nga nag-remind ka namo nga kami gitukod diha sa grasya Ginoo. Kami nakagamot diha sa grasya ug dili sa pagbati o emosyon Ginoo. Kung ani man kanamo Ginoo nga diin pinaagi lamang sa emosyon o pagbati Ginoo ang ilahang gamot. Ako mapag-ampo Ginoo nga ikaw Ginoo magatabang kanila. Nga ma-transfer Ginoo sa usa ka lalom nga pagtuo diha kanimo aron makalalom usab ang ilang damot Ginoo. Aron pag-abot sa mga pagsulay o mga unos o problema sa kinabuhi, dili sila mapukan o matumba Ginoo. Tabangin nimo kining imong makatawhan Ginoo na sila Ginoo madasigon o magmalahutayon sa pag-alagad kanimo Ginoo. Pinaagi sa pagpalig-on sa ilang pagtuo, pagsalig o pagpalalom sa ilang espirituhanong kamot Ginoo diha sa pag-alagad kanimo. Ako usab nagaampo na ikaw mag-bless sa among pagpamauli karon pinaagi sa pag-amping sa mga kinabuhi diha sa dalan Ginoo ug pagpuno kanamo sa imong presensya. Gikan karon hangtod na sa maabot ng mga adlaw nga ikaw gayud mapasidunggan sa kinabuhi sa imong mga katawhan. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Kristo, ang kalinaw ug ang pakig-ambit makig-uban kanato. Pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ayong buntag sa tanan, no?